Imbis nga magsadya ang pamilyang panaginip sa pagsaulog sa kapistahan sa Karkar City, nakao na hinuon ang ilang tibok oras sa paglimpyo sa nahibiling lapok ug hugaw nga misulod sa ilang panimalay tungod sa baha nga gidala sa Tropical Depression Verbena niadtong kadlawon sa Martes, Nobyembre 25. Saysay sa inahan nga si Montesa Panaginip, 52 anyos, nga nakugang sila sa kapaspas sa pagsaka sa tubig niadtong higayuna. Diha naman may nakamata nga na ini siya silingan namo bang nagbaha di napugwat intaw ko akong pamukaw ko mga anak. Alas 3 kapin kuan pa siya kanang mubo-mubo pa din pag igo minaabot ito sa among gibakwitan. Dako na kay tubig diri na. Taglisod na miglabang sug naman kayo. Kani siya ma'am among panaka pero naabtan lang gyapon tubig diri kutob. Samtang ang silingan nila nga managtiayong Judith o Roberto Gabotero napuno sa kaguol nga halos tanang butang silang panimalay, nabahaan ug naguba tungod sa bagyo. Kusog paspas man ang tubig, wa ka kuan sa ubang mga gamit na mo. Ako hapit ko maano diyaw, sug ina diha. Ngano niya to man ka dito sir? Manglakaw sa mi mo kuan kanang mo sakbay. Ang pamilya Panaginip o Gabotero, ang duha sa pipila ka mga pamilya sa Karkar nga labawng naapektuhan sa bagyo tungod sa grabing pag-awa sa tubig sa sapa nga duol sa ilang panimalay. Asoy ni Karkar City Mayor Mario Patrick Barcenas nga mukabat sa kapin 300 ka mga pamilya ang naapektuhan sa ilang syudad. Din kasagaran ni ini nahimutang sa Barangay Poblasyon 1 hangtod 3. Wala man gyud sila maapektuhi gyud na naguba lagi nagmay ng balay pero na ang ilahang kuan kay gikuha man gyud nato dayon sila ng gabi. Wala bay nagpabilin silang balay mo na nga naluis Ginoo pisa masadak talina basig panalinginan jud nga nakuha dili gyud kayo pero na naagi na nga damage si nagmay. Base sa situational report gikan sa Kapitolyo sa Nobyembre 25, nakatala sila og mga insidente sa pagbaha sa managlahing lungsod sa habagatan tungod sa bagyo. Sa lungsod sa Cebu nga, miawas ang tubig sa poblasyon Bahay River. Hinungdan sa pag-abot sa baha, kutob sa tuhod sa low-lying area sa maong dapit. Sa lungsod sa Dumanhog, 5 ka barangay ang nabahaan, samtang sa Barili, miawas ang tubig sa Santa Ana River nga nakaapekto sa barangay San Rafael. Samtang sa lungsod sa Ronda, natala ang dakong kadaot sa residential area sa Purok Manggawan, Mangatu, Purok Kaymito ug Barangay Ilaya. Diin mikabat na sa 20 ka panimalay ang natala nga partially damaged. Gani, nasaksihan sa MyTV Cebu News Team ang grabing kadaot sa mga panimalay sa Barangay Rafael duol sa Santa Ana River sa Barili. Nasuta namo nga naguba ang taytayan sa maong sapa tungod sa grabing pressure sa tubig. Nahinabi sab sa team ang 40 anyos nga residente nga si Roque Bayotas nga misaysay sa ilang nasinati ni adtong kadlawon sa Martes. Paghulagway niya nga milapas na sa hawak ang gitas-on sa baha sa ilang panimalay. 30 minutes tingali gikan sa wan. Mao na to nagsugod na gyud ka. So na diri sa mua. Dire pa gyud siya, dire niya. Mga pilar ka minutes nagsaka na sad. Mao to pang among gibuhat. Mao to nga nanginta mi og pisi daan ko. Makigot na lang tadaan og pisi kay para sa kung napay mga stranded dito nga kuan, mga magpa-evacuate pa nato dire para Hinuon, asoy sa kapitan sa Barangay San Rafael nga wala ray nakabsan og kinabuhi atol sa bagyo ug walay mga grabing pagkasamad sa iyang mga konstituwente. Ang tubig ni awas naman gyud sa kuan sa sapa niya. Plus tubig dire nga puting kusuga gikan sa ibabaw. Wala kasulti. Wala ray ka na nasamdan. Wala. Ang mga hayupan no naay nga kuan sa hayupan naay kuha gani namatian kong kanding sa likod. Akong trabaho na iyang baka gianod. Sa iyang ocular inspection sa habagatan kagahapon, mipasalig si Cebu Provincial Governor Pamela Baricuatro nga gipaspasan na nila ang paghatag og mga relief packages sa mga naapektuhang lugar. Kaya pa man, pero kung naay mo donate, mas maayo ta. But right now, no, Mayor, nagpadata diri for the information of everyone, no, nagpadana tag ka ng 1,000 hot meals, cooked meals right away sa poblasyon 1230 and also 1,000 food packs, Mayor, for those affected and 1,000 bottle of water also. Kini si Liza May Piñaranda, alang sa MyTV, Cebu.